Live tayo ulit. Nakarespondi dayon sa sitio Lalaog, Barangay Simba, Dato Udin Sinsuat, Maguindanao del Norte, si Mayor Abdul Main Baba Abbas kung asa nahitabo ang madugo nga pag-serve sa warrant of arrest sa kapulisan ug mga sundalo. Dinhi nakumpirma nga duha ka mga suspitsado nga nagiilang sila Samsudin Usman ug alias Piyong ang namatay, samtang nadakpan ang laing suspect nga si Barry Usman. Matud sa kapulisan sa PRO Bar, mag-serve lang unta sila og warrant of arrest kauban ang pwersa sa 1st Marine Brigade diyang gyunhan sila og pusil hinungdan nga may balo sa mga otoridad. Samdan sab ang Deputy Chief of Police sa Dato Udin Sinsuat PNP nga si Police Captain Sammy Paning og duha ka miyembro sa reconnaissance company sa 1st Marine Brigade. Na-recover gikan sa mga suspect ang klase-klaseng high-powered firearms ug gituwang illegal nga droga. Gidala pa sa ospital ang suspect nga si alias Pyong apan namatay kini. Samtang sa Maguindanao del Sur, patay ang duha ka tawo apil na ang usa ka leader sa Moron National Liberation Front kon MNLF ug barangay Kagawad humang gipang pusil sa mga wala pa mailing responsable samtang sakay sa tricycle sa barangay Kapinpilan ang patuan Lunes sa buntag Oktubre 13. Gila sa kapulisan ang mga namatay nga sila Abu Sama Agaw, usa ka kagawad sa barangay Matagabong ug mas nailhan nga si Commander Boy Negro sa MNLF, Sema Faction ug iyang anak nga si Nuruddin Agaw nga miyembro sab sa Barangay Peace Action Team. Samtang samdan ang usa pa ka anak ni Commander Abu Sama nga si Jahara Agaw nga daling gidala sa duol nga ospital. Sa investigasyon sa Ampatuan Municipal Police Station, sakay sa payong-payong nga tricycle ang mga biktima ug paingon unta sa barangay Kapinpilan gikan sa barangay Matagabong aron moattend sa usa ka selebrasyon. Pag-abot sa lugar nga nahitabuan, kalit sila nga giharang ug ipamusil sa mga suspect nga sakay sa usa ka itom nga motorsiklo. Dead on the spot sila Commander Abu Sama ug Nuruddin. Nakigalayon na ang Ampatuan Police sa Armed Forces of the Philippines alang sa hot pursuit operation batok sa gawas nun pa nga responsable. Ginasubay pa sa mga otoridad kung unsa gyud ang motibo sa pagpamusil. Dili pa matino yung nabikinikalabutan sa politika, rido o sa mga aktibidad ni Commander Boy Negro, isip miyembro sa MNLF. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.